Okay, maayong gabi mga kaigsunan. So naanapunta aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga maoy kalanon sa atong kalag. So ang pulong sa Ginoo nga atong pagisgutan karon bahin kini kung unsaon nato pagdawat diya sa Ginoo nga aron ta mahimo niyang anak. So dili ta magdugay. Ang pulong sa Ginoo nga nagsulti diri sa 1:12. No, para sa tanan no, sa nagalantaw niini dawata ang Ginoo ingon nga bugtong personal nimo nga manluluwas sa imong kinabuhi. Aron mahimo kang anak, basaha ang pulong sa Ginoo diri sa 1:12. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So kadto lamang ang midawat og misalig kaniya nga mooy gitagaan sa katungod nga mahimo niyang anak. So buti pasabot diay mga kaigsuonan ang pagdawat sa Ginoong Hesus individual. Tara nimo na kumudawat ka kung gusto ka nga mahimong anak sa Ginoo, dawata si Jesus. Dawata ang Ginoo ingon nga bugtong personal nimo nga manluluwas. Kaysa diyang imo siyang dawaton mga kaigsuonan, ikaw ug ako gitagaan na sa katungod nga mahimo niyang anak. So iyan na lang mga kaigsuonan, no? Importante kayo. No, importante kayo nga ato gindawaton ang Ginoo. Bisag kinsa mga kaigsuonan ang magaistorya bahin sa pulong sa Ginoo, dawata. Kay pinaka importante na sa atong kinabuhi. So para yun na to. Kung kinsa ang naghimo niini, o kinsa kini nga pagbuot. Pagbuot ba kini sa tao? Pagbuot ba ni nako? So atong para yun nun. Diri sa 13 nag-istorya siya. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi. Amen. O pagbuot. So kinsa may nagbuot niini? Ang Dios mismo ang naghimo kanilang iyang mga anak. Amen. So dili kita ang naghimo o nagbuot, kundi ang Dios, no? Sa diyang imo siyang gidawat, gitagaan na kanya katungod sa Ginoo nga mahimo kaniyang anak. So buti pasabot nga siya mismo, no? Ang Dios mismo mo'y nagbuot niini nga ikaw mahimo niyang anak. So mga kaigsuonan, unsa kanindot nga naa ka diha sa Ginoo. Ang Ginoo dako kay respeto. So unsa kadako ang pagrespeto sa Ginoo? Basahon na to. Sa gipadayag 3:20, nag-ingon ang Ginoong Dios no, sa iyang pulong, nagatindog ako sa portahan og nagatuktok. Kung may makadungog sa akong tingog og moabli sa portahan, musulod ako sa iyang balay og makigsalo kaniya og mukaon siya uban kanako. So unsa kadako ang respeto o pagrespeto sa Ginoo sa imong kinabuhi? Nagapanuktok siya mga kaigsuonan. Ang portahan sa imong kasing-kasing ginapanuktok sa Ginoo. Naghulat siya nga imong ablihan. Kaysa diyang imong ablihan ang Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing mga kaigsuonan. Unsay giingon niya? Musulod siya. Musulod siya sa imong kasing-kasing ug makigsalo siya. Subot ipasabot kung asa ka anaa ang Ginoo. Iyan ang saad mga kaigsuonan. Kung asa siya, dapat naapod ka uban kaniya. So musulod siya ug makig-uban diya kanimo. So kinahanglan day mga kaigsuonan nga atong pasudlon ang Ginoong Dios sulod sa atong kinabuhi. Kay sa tanan nimo mga plano, sa tanan nimo mga pangandoy, ihatag og tubagong gina sa Ginoo mga kaigsuonan. Basta imong umanon ang Ginoo sa tanan mong mga plano.
So mao na to mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan karon, ug salamat kay sa inyo ha nga gitagaan ko yung panahon nga matamnan na pud no sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing no pinagi sa mga pulong karon nga atong ginahisgutan. So dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan, og mayong gabi kaniyong tanan. God bless.